Ay guys, masyong adlaw na tanan. So darita manguha ta og mulberry. Ating hatag ni Precious. Hala. Ang hatag ni Precious. Maglisod bilang arahe. Karon pa ko ka-vlog. Nang laba ko gikan. Sadyo mo ko na uli kay may customer. Madyo gali kay gitagahan ko nga timonika og 200. Naka 200 ko ng adlaw. Palit pud ka nag bawo nilik sirong Lunes. Kuan pod la inahang pamati. Kini hada ko sa longgi. Takigan ko ang game nan og saridon. Sa panahon pod ron ba. Sige uwan, init. Ato ko ubos nga dyan ko kuan. Butang. Ara ang yatag gamay raman. Uy, ano ba itong hait man? Ang gipang labhan di ha. Huwag maputi ha, patong ibabad. Santi mga taong dari. Uy, hala, nangapo-po man dining lubi. Aglubing ti reverse nangapo-po man di ay kini. Naa, sayang. Ngano kaha ni? Pangibugan ni? Ano ba? Tilawan ni na unja. Kuha na sa ti-reverse isa. Tilawan. Naaman day mga sili, daari. Pati ka bunga-bunga kuha na nanay. Bukado. Di aman day mga sili. Ganara ba ko yung sili ha? Labong na kunahunan. Labong nga nag-ubos ay. Sakit ang kalawasan. Ginoo. Nga puwak man, ngano kang nga puwak man eh. Ang kuha ning isa be. Butang na ba ni? May naandos ladya. May pulis ning labay. Kanag pinatry guys ah. Okay. Wa maglubi dari kada ay nasangit. To alubi sangit. Nay. Ang gisuwa dyan, nanga
Hug lagi ang daghana. Nga naman na. Sayang nga. Dalawa nagbutang ba? Uy! Baroy. Uy, butang na jud. Be? Ano isa ba? Di naman gumon kay ikubur ko. Aga. May gidangat. Ay! Ala, sakto. Sakto na eh. Saktuha Tuha jud. So, hawa dia wip. Hawa no. Ugara manis. Hawa ba? Ini guys, nanti guys. Gara-gara tok-tok ron, ismiring hoy juga saha. Tapi kita juga kan. Ya, puk. Nanay, uwan! Bitaw! Pagdali! Uwan-uwan na. Sa kuntong? Kasi kauban. Ya, kang ka? Sa kabukra. Lolo ni. Hindi na kayo. Wala ba kagilay natin? Yung balik ko guys kay bukaan mo rin nanay. Bukaan ko na rin isa. Agay. Kita uy saman to. Huwag kang tiil. Dakanag na nga huwag to. 2, 3, 4, 5, 6.